Lang! Daog ang Warriors gahapon. Gitambakan ang Rockets. Mga bala kay mudula. Hoy, gituyo ra to sa Houston gahapon. Klaro kang dula ni Jalen Green gibaligya. Kaysa para good be? Asa gyud ka ni dapig lang? Sa Golden o sa Rockets? Dapat mo dapig ka sa Golden. Kay Golden ko. Oh, ganahan ka sa Golden kay tikasan man pug ka. Gwapuha, ginakog motor oy. Wa jud ko masayo pagpilian ni ba? Kay sino pa kayo? Asa na katong isang babae nagluto na ba kato? Kasi nag-TikTok na pud to. Lang! Daog ang Warriors gahapon. Gitambakan ang Rockets. Mga bala kay mudula. Hoy, gituyo ra to sa Houston gahapon. Klaro kang dula ni Jalen Green gibaligya. Unsay gibaligya nga halata naman jud kaayo nga pildi ang Rockets. Kay ang Golden, klaro naman kaayo nga mudaugay. Kay hawd kay mga players. Si Stephen Curry palang daan. Kung mo step back na, klaro na kay tirada. Dili pareha sa Rockets na puro ra papurma, mga balak pa. Tay sabi. Daog man na tong Rockets ug wa pa nanikas imong Golden. Uy, unsay nanikas? Tan-awa para gud ilang score. Ang Golden 103, ang Rockets 89. Kaklaro anang daog gyud sila. Dili gyud, daog man gitong Rockets ug wa pa nanikas tikasan man ang Golden. Di jud ko mo to nga papil dito. Kaysa para good be? Asa gyud ka ni dapig lang? Sa Golden o sa Rockets? Kaklaro ana lang, di makakabungol. Rockets ko. Ay buang man siguro ka lang. Dapat mo dapig ka sa Golden. Kay Golden ko. Oh, ganahan ka sa Golden kay tikasan man pug ka. Unsay tikasan? Tikasan dai ko. Lagot kay ka. Tikasan man jud ka. Di ba last time nagsugal ta? Napildi imong Golden ni bayad ka, di ba? Wala. Sumaningil na gyud ka sa kuha. Ay natural. Klaro kay tong sabot nga nagsugal ta. Pero dili ka kabalumutuman sa imong saad. So inana nakakaron. Sikasingkahan ako nimo. Pabayron ako nimo. Huy lang, asa man ka maadto? Maglumos ko. Kay gisingkasingkahan ako nimo. Lagot kaayo? Puslan man nga dili siya mudapig nako. Bantay lang pangitaon ko nimo. Lang! Asa naman tong bayhana, oy? Naanak ko sa sapa. Maglumos man jud ko diri karon ba? Lagot kaayo? Giingnan nga mag-Warriors me? Sa Houston man hinoon. Murag dili uyab. Paninglon ba jud ko sa sugal? Pwes, maglumos ko be. Lagot kayo! Walang yan isunod! Ipasagdan na dyan ko sa kunguya ba? Dili nagyog ko niya laba! Klaro kayo, nanagyo to sa ilain ba? Kay musugot na ba siya nga maglumos ko? Dili nagyoday ko ni mo laba? Huy lang! Ayaw paglumos! Bahala ka! Karoon ba ka naabot? Naka-decision